Gabi, ginuso sa DTI ug DENR ang pagpaligon sa bamboo industry sa rehiyon. At unsaon ang detalye, pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Medyo gihimo din ang usa ka adlaw nga pulong-pulong sa industriya sa kawayan aron makonsulta ang mga stakeholders sa bamboo industry. Kitabungan kini sa mga tighimo og bamboo furniture, carpentry ug mga investors uban pa mga opisyalis sa naglaing government agencies. Ni pagawas na ang DTI og 3.4 million pesos na kantidad sa 12 ka mga equipment o makina alang sa LGU, kooperatiba sa bamboo producers sa lungsod sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Karong adlaw gilusad sab ang bamboo sipon usab kini ka garden o nursery dito sa Ramon Magsaysay din anaa ang naglalaing matang sa kawayan. Matod ni DNR Forest Bamboo Specialist Gregorio Santos, mas isipon na karon nga ana o usa ka dakong butang ang pagbaton og balay nga ginama sa kawayan. Sanhi sa pag-ilahan nitong ganito sa kawayan nga purman timber tungod kay sagad nga mugamit dili diha sa ilang payag o lipahat mao lang kadtong mga kabot. Alam ba ninyo na ang kawayan ay nag-grow ng hanggang 100 sentimetro, 100 centimeters in 24 hours. Okay? Siya po ay one of the fastest growing plants in the planet. In fact, 1/3 faster siya than trees, than Gemini. Nailasab ang kawayan nga mas ligon pa sa kahoy. Ang Pilipinas adunay 200 species sa kawayan nga aduna nalay 53,000 hectares nga gitamnan. Ang kawayan dili kahoy kundi sagbot. Mincho? Ato nang hinumduman. Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City.